Amahan sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan nagpasalamat kang Presidente Rodrigo Duterte sa pag-intervenir sa sobring pagpabalhog sa 17 anyos ka suspect sa mong krimen sa iyang anak. Samtang National Bureau of Investigation NBI nagpadayon silang follow-up investigation sa ubang mga suspect sa pagpatay sa dalagita. Ano ang report? Bibisita sa bata sa National Bureau of Investigation NBI-7 ang amahan ni Christine Lee nga si Mario Pardillo. Nagpakisayod lang siya sa kalambuan sa kaso. Samtang daw na ibtanong-tunok ang amahan sa biktima dihang nasahiran nga subling na balhog sa home care facility. Ang 17 anyos nga suspek sa matayon sa iyang anak. Gihangop sa amahan ang pagpanginlabot sa presidente kinsa nangunay pagmando sa Lapu-Lapu City Prosecutor nga subling ipaaresto ang suspek. Mr. President, salamat yun kayo nga kuhan yun mo ang suspek, pabalik yun mo dakop. Matod sa amahan nga dili pa gyud nila madawat ang nahitabo sa ilang anak nga dalagita. Tinguha nila nga batagan yun og hustisya ang linuog nga pagpatay kang Christine. Nagtuo ang amahan nga adunay mga kauban ang suspek sa paghimo sa krimen nga gusto nilang mataral usab sa hukmanan. Pero na pa magdaghan kung kahang suspek anagod o kauban. Marag papayod kayo. Kasi pang hinaot nimo. Mga hinaot lang po kung nga madakpan yung tanan. Samtang limitado na kaayo ang pamahayag sa NBI-7 mahitungod sa kaso. Atol sa off-cam interview kang attorney Tomas Enrile, ang regional director sa NBI-7, nga gihangop nila ang subling pagkustudiya sa suspek. Gibarugan ini nga nasulod pa sa hot pursuit ang pagsikop sa suspek. Sa yun nini, gipamuhian sa piskalya ang suspek human, misang-at og motion ang abogado nini. Apan human mimando ang presidente mismo si Fiskal Saragusa ang nanuktok sa pinuyanan sa suspek og mihangyo nga itugyan kini og balik sa home care facility. Sa pikasbahin, giklaro sa NBI nga padayon ang ilahang pagpaningkamot aron hingpit na masulbad ang kaso. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.